Nagpatuman og suspensyon sa in-person classes ang pipila ka mga tulunghaan sa Mindanao tungod sa grabing kainit sa panahon. Ani ang report ni Abby Caballero. Tungod sa grabeng kainit sa panahon sa General Santos City, gisuspende ang in-person classes sa tanang level sa public ug private schools sugod April 2 hangtod April 5. Ilawom kini sa Executive Order No. 19. Binta sab daw kini alang sa mga estudyante sama sa grade 8 student nga si Kimberly. Makapahuway pud nimo kay sobra man kay sa init. Sa may buhaton nimo para nagya pud kay matun-an. Mag-module, ma'am. Study lang sa mga notebook, ma'am. Uyon sab ang mga ginikanan sa maong lakang sa LGU. Okay lang gani kay ang mga bata pod nalipay pod sila nga walay klase kay init lagi daw kaayo. Samtang ilawom sa Executive Order No. 20, suspendido ang afternoon in-person classes sa public ug private school sa Pulamulok South, Cotabato sugod April 2 hangtod April 15 tungod sab sa kainit sa panahon. Sa Executive Order No. 070 sa Provincial Government sa Sultan Kudarat, wala say in-person classes ang mga tulunghaan sa probinsya sugod niadtong April 1 hangtod April 15. Mipagawasab og kamanduan ang LGU tantangan sa South Cotabato kalabot sa suspensyon sa afternoon in-person classes sugod April 1 to 15 ilawom sa Executive Order No. 34. Sa Zamboanga City, usa ka tulunghaan ang nagpahigayon na og distance learning gumikan sa sobra kainit sa panahon. Mao kini ang secondary school sa Buena Vista Integrated School sa Barangay Buena Vista, kung asa by schedule ang in-person classes nga nagsugod pa niadtong milabayng bulan. Samtang buot sab sa Putik Central School sa Barangay Putik nga magpahigayon og distance learning gumikan sab sa kainit sa panahon apan gina-assess pa kini sa DepEd. Sumala sa DepEd, nagpadayon ang ilang monitoring sa mga tulunghaan kalabot sa saktong ventilation sa mga classroom, tubig nga mainom ug decongestion sama sa pagbaklas sa mga dili kinahanglang butang sa room aron mahimong komportable ang mga estudyante. Samtang nagpahimangno si Vice President ug DepEd Secretary Sara Duterte nga dunay mando ang DepEd nga magpatuman og blended learning tungod sa sobra nga kainit sa panahon. Ano na po tayong order sa Department of Education na pwedeng mag-switch to blended learning ang ating mga paaralan kung meron silang mga nakikita na mga iba't ibang problema. Kasama na dito kung mainit ang panahon, pwedeng mag-switch to blended learning. Base sa DepEd Order No. 37, mamahimong ipatuman ang alternative learning systems sama sa modular distance learning, performance task, projects ug online class. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.